Maayong buntag sa tanan. Welcome sa atong live streaming. Salamat sa Ginoo sa opportunity nga bisag sa Facebook makasangyaw na pud ta og makahinuklog ta sa pulong sa Ginoo nga makita nato nga nindot day kaayo sa matag panahon nga naa ang pulong sa Ginoo. Sa atong pangitabo diri karon sa kalibutan, lahi nga klase o reaksyon sa mga tao tungod kay ang mga tao nagpanik na. Ang uban nga mga establishment, ang uban nga mga mall, ang uban nga mga department store, o even ang uban nga mga churches nag-close na. Pero nindot nga butang nga sa matag panahon, sa atong kahadlok, atong ipauna or atong ipadako nato ang atong pagtuo diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Once again, good morning no sa atong mga kauban sa simbahan all throughout Cagayan de Oro o sa uban nga mga lugar pa. So nakita nato nga layo na gyud kayo og naabtan si COVID-19. Apan nindot nga butang nga atong hisgutan karon kung unsa man dayni nga mga panghitabo or ang kaning lockdown naa ba ni siya sa panahon sa Old Testament time or sa New Testament time. Muna nga sa dili pa, akong gihangyo mo nga tanawon ninyo yung ihang Biblia nga makita sa Book of Philippians chapter 4 verse 19. Let's pray. Father God, thank you Lord for this point of time where again Ginoo gitagaan mi nimo panahon Ginoo bisag sa among panimalay kung asa man mi karon mga kaigsuonan nato Ginoo nga sa pagpaminaw ug sa pagdaig sa imong pulong Ginoo nga dili namo maundang among pagpangalagad kun dili madasig mi Ginoo bisag sa among panimalay ug maghatag ning inspirasyon sa matag panahon sa ngalan ni Jesus. Amen. COVID-19 ako ni siyang gitagaan og mga acronym ang COVID-19 og taken from the story of Noah. For 120 years, gibuild ni Noah ang arka with a lot of people or daghan mga tao nga nag-discriminate sa iya, nagbuli sa iya, pero nagpadayon si Noah paghimo. And this is a good thing sa atong kinabuhi. Nga naman, daghan mga tao nga mo discriminate, daghan mga tao maghatag og negatibo sa tua, apan importante ang pagpadayon. Kay gusto ni Kristo, gusto sa atong Ginoo mga igsoon nga sa matag panahon dili ta muundang sa iyaha sa pagpangalagad nato. Muna nga nindot kaayo nga magmaisog ta sa panahon sa kahadlok. Ang mga tao karon na nago ra sa ilang panimalay. Di ba? Ang uban wala sila kabuloon sa ilang gihimo, ang uban nagbagulbol sila kay wala sila makaon. Apan nindot kayo nga mabaw-an nato nga wala ta gipasagdaan sa Ginoo. Ang Ginoo mo provide sa atong panginahanglan. COVID-19 commitment. Importante kayo nga mabaw-an nato nga naatay commitment sa matag panahon. Di ba? Committed ta sa atong trabaho. Basig dako kay ka og sweldo, sayo kay ka mo iskwi adto sa imong trabahoan. Sayo kay ka mo lakaw sa imong panimalay. Unya dugay kayo ka mo uli kay dako man imong sweldo. But how about kung gamay ang imong sweldo? 'Di ba? Ang commitment mga igsoon wala nagbase sa imong source. Daghan mga tao nga mo commit sila sa isa ka organization, nga mo commit sila sa ilahang mga pundok-pundok kung dako ang benepisyo nga makuha nila. Ang atong trabaho, ang atong income dili na siya mao ang source. Nga naman, ang atong source ang atong Ginoo. Nga sa matag panahon, ang Ginoo is the source of everything. Importante gid kayo ang atong commitment sa atong panimalay. Sa atong bana, unsa ka committed sa imong asawa, unsa ka committed ikaw nga anak, unsa ka committed sa imong pamilya. Importante gid kayo nga mabaw-an dili lang sa imong mama, dili lang sa imong papa, kundi apil pud sa Ginoo. Unsa man mo ka committed sa Ginoo? Unsa man ang inyong kumusta man ang inyong commitment sa Ginoo? Karon ba nga mga panghitabo ora og makapangutana ba mo nga naa pa may Ginoo? Tungod kay daghan na kayo mga tao nga nangamatay. But importante kayo nga ang atong commitment dili ta mubiya sa atong commitment sa Ginoo. Sa atong community,
Kumusta man ang imuhang commitment sa imuhang community? Importante kayo nga natay commitment. Sa mga banag asawa, na ay mga panahon usay mawala ang gana sa bana, mawala ang gana sa asawa, pero nagpabilin ang commitment. Sa mga ulitaw og dalaga, dili tanan lalaki nga muhatag sa imuha og wedding ring, ubanan ka sa imuhang sapiring. Di ba? Importante kayo nga mabaw-an nato sa pagsugod palang daan nga ang atong commitment nagkalig-on og nagkalig-on og nagkalig-on sa matag panahon. Obedience. Importante kayo nga naatay obedience. Di ba? Ang motto sa mga sundalo, obey first before you complain. Di ba? Obedience is an act of high respect diya sa Ginoo. Nga sa matag panahon kabulutan mo obey. Si Noah, mga igsoon, 120 plus years siya naghimo sa arka. Ang discrimination, ang pagbuli dili lang kang Noah kundi sa iyang pamilya. Kung sa ato pa to nahitabo, may moabot tag 120 years. 'Di ba? Meaning to say ang iyang obedience sa Ginoo is lifetime. 'Di ba? Dito pagid siya naghimo sa bukid sa ilahang lugar. Dito pagid sa warag dili kay realistic. Dito unta siya naghimo sa dagat or dito baka sa mga patag nga area, pero nganong didto man sa bukid. But out of his obedience, out of his respect di sa Ginoo, nagpadayon siya himo. What if mahitabo ni sa imo ha? Nakay gipangayo sa Ginoo. Gipabuhat ka sa Ginoo sa mga butang. Isa ka bulan pa lang daan gikansawa na ka sa imong silingan, di nakakaabot og tuig ug muundang nakapagpangalagad kay nganuman na ang pagkansaw, na ang pagbuli, na ang discrimination nga nahitabo. But si Noah nagpadayon. Which is good. Nga nahimong gwapo nga testimony sa ato karon nga dili ta dapat muundang, nga sa matag panahon mupadayon ta, committed ta, obedience ta diha kang Lord. Diba? And you must be a man of vision sa matag panahon. Diba? Ang gusto sa Ginoo nga visionary ang iyang mga anak. Sa matag panahon kinahanglan makita nato what is my future sa akong pagpangalagad sa Ginoo. So naay isa ka amahan, unya napod iyang bata nga naka-schedule sila nga maghatag sila flyers para muhatag og kadasig sa mga tawo nga depressed, naguol o walay mga paglaom. Sa ilang paghatag og mga flyers, ni baga ang snow pagmaayo. Ni bugnaw ang palibot. Apan ang bata, mga igsoon, determinado nga ihurot niyag panghatag. Sige, nagtawgon siya sa iyang papang, mupauli na sila sa ilang panimalay. Apan tungod kay ang bata determinado gyud siya pa, isa na lang gyud ni. Pagtanaw sa bata, wala naman siya nakita nga tawo nga naglakaw kay nanulod na sa panimalay. Nakakita ang bata og balay. Nagtok-tok siya sa portahan. Walay nitubag. Tok-tok siya kusog sa portahan. Wala gyapon nitubag. Iya nagyong gikusog pag maayo og tok-tok. Hantod sa kadugayan na ni Abre. O gihatag niya ang flyers ug nilakaw siya. Samtang gibasa kato sa isa ka babae ug nakita pod niya nga ang Ginoo nahigugma na dito sa flyers, ang Ginoo nahigugma sa iyaha. Unya sa Ginoo na kay kalipay. Nakita niya ang address ug ato siya sa simbahan. Og nagtestimony siya nga katuday nga time unta magpakamatay na siya. Apan tungod kay naay nagtuktok. Siya nga sagdilang muhawa ra nang magtuktok karon. Apan gaanam og kusog ang gatuktok. Gatingala siya kay wala siya kaila, pero naay gatuktok sa iyang portahan. Tungod sa kakapoy, tungod kay samukan siya, iyang giabrihan. Og sa pag-abri niya, ang maayong balita nakasulod sa iyang kasing-kasing. Importante gid kaayo mga igsoon nga naatay gitawag nga vision. Di ba? Sa matag panahon, sa akong pagpangalagad sa Ginoo, unsa may benepisyo nako makuha ani. Makahatag ba kog benepisyo nga akong mga anak musunod sa kuang pagpangalagad diha sa Ginoo. Importante gid kayo nga mabaw-an nimo. Sa imong pag-eskwela karon, unsa may purpose nimo nga nag-eskwela man ka? Unsa may purpose nimo nga nagtrabaho man ka? Di ba? Tan-aw nato
unsa ta moabot ang panahon kay muna ang gusto sa Ginoo. Ingon sa Ginoo, kung gusto ka mosunod sa kuha, dalang imong cross. Meaning to say, dili ka pwede or dili ka makasunod sa Ginoo kung ang kahayahay ra perminti ang imong dalon, kung dili naapod ang mga kasubo, naapod ang mga pagtesting sa kinabuhi. If you want to follow me, take up your cross and follow me. Be a man of vision sa matag panahon. Ikaupat nga butang is identity. Samtang nagpanday si Noah, ang identity nga anak sa Ginoo nagpadayon. Ayaw ikaulaw si Lord, mga igsoon. Ayaw ikaulaw nga gadala ka og Bible sa matag panahon. Ayaw ikaulaw nga nabag-o na ka o karon bag-o na ka, gikalimtan na nimo tong mga daan nga butang. Katong dili mga healthy nga butang sa imuhang kinabuhi karon, gikalimtan na nimo. Importante kaayo nga naa kay identity. Di ba? Nindot kaayo tan-awon kung makita sa imsalingan nga kana siya nga klase nga tao. Dili na siya himalikas, dili na siya gainom, dili na siya gasugal. Kaya nga naman, Kristohano na siya. Nana siya Ginoo. Dili gani siya gapanikas. Nindot kaayo nga ang identity mailata. Ingana ka nindot nga sa matag panahon, mailhan ka nga anak kaniya. Nga naman, dili tanan gatawag sa amahan. Nailhan sa amahan, kundili ka to lang tinuoray nga pagpangalagad diha sa iyaha. Identity. Then dedication. Importante kayo, dedicated ta sa matag panahon na to gihimo. Nga naman, kay ang dedication mga igsoon, moani ka ug kaayahay pag-abot sa sakto nga panahon. When I committed myself diha sa Ginoo to become a pastor, akong giingnan akong wife nga wala ra bagid ko'y income. Apan ang kalipay sa pagserbisyo sa pagpangalagad diha sa atong Ginoo, dili ka bayran og kwarta. Naay mga panahon usahay nga luya, na mga panahon usahay nga warag naguol ka. But ang gitanaw sa Ginoo, sa inyong relasyon, unsa ka ka-dedicated diha sa iya. This is a simple reminder sa tua sa atong pag-atubang sa COVID-19 nga naa di ay tay dako kayo nga Ginoo nga mo-supply sa tanan nato nga panginahanglan. All you need to do is to become committed, obedient, be a man of vision, and identify yourself by dedicating diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan.